Hi everybody, welcome back to my channel. This is your girl Janen, and you guys, today's video, I am going to speak my dialect, Bisaya. Yes, a Bisaya makeup challenge. I've done this last year, but I want to do it again because why not? It's 2019. Yeah, so let's do Bisaya makeup challenge and start now. Sa mga wala nakaila sa kuha, my name is Janen, and you guys, maayong pag-abot sa akong channel. Murang manig ka sa airport ba? Maayong pag-abot sa Davao, okay? So you guys, kung wala mo kaila, taga Davao dahil ko, taga Davao City, Philippines, o diha. Sa tanang mga taga Davao din ha, hello sa inyong tanan. Kung wala mo nag-subscribe, sana naman ay! Sa mga wala nag-subscribe, palihog og subscribe ka ng button gani din ha, te. Pakiclick ra gud na siya nga subscribe niya, amigo na dayon ta. So, hala, Kargabula. Sa inyong nakita guys, ang akong naong walay bisag unsa diha nga mga kimi-kimi. Kung ana gyud na siya friend kanang mga moisturizer gyud na siya, di ba? Kani kay girly ni siya. Yan. Hidba na nato ni Teng kay para tinudo nato ni siya. Charot. Sugdo na nato ang pagnudnod sa atong naong. Akong moisturizer gigamit kay Marc Jacobs. So dato on, di ba? Hinatag sa Sephora. Salamat kaayo Teng. Salamat kayo, Auntie Sephora, ana. So, ang unahon nato mag-primer ta, no? Nganong mura man kong announcer, no? So, ang unahon nato ang pag-primer sa naong, kay ang primer ting mao na siya ang makapilit sa foundation. Mao na siya ang imong foundation dili gyud maglihok-lihok ting kay tungod sa primer, lugar. So, primer nato tong naong nga gitabugi. Kana siya nga primer magtaki na siya. So, ang Bisaya sa taki, pilit-pilit gamay. Ana! Imong sagpa-sagpao din mong nang kay para mag-circulate. Say circulate sa Bisaya, be? Tuyok-tuyok ba? Para mag-agas-agas ang mga dugo ba? Lad, gapataka naman. Gapataka na. Jesus, gapataka naman ko eh. Cabs! Bara na diyan ang mga circulation sa mga dugo-dugo. Ana! Kung sa ako ang kilay, mo ni siya ang Anastasia Beverly Hills Clear Brow Gel. Wala na siya color kay clear man. Kung ano siya ting kaning ako rang suday-sudlayo ning ako ang kilay. Gusto gyud na ako mag-episode aning Bisaya nga makeup friend. Kaso lang ang problema manggod, nabay mo ato sa YouTube niya mag-research o unsaon pagbutang sa foundation. Di ba wala man? Tarang man English or Tagalog, no? Don't tell me. Ay kung ina, ga-research mo nga unsaon pagbutang sa foundation. Unsaon pagpangila. Di ba wala man? Wala, no? Wala lagi. Basig na di ay. Search na ko na niya. Ana, pwede na siya. Uy, hindi na maglangan-langan din ha. Kay kaning kilay kung di maganahan ka, wag sa kaoras ka ani ba? So, unya, ang akong gamiton, mag-pencil lang ko karon. Ang akong gamiton kay kaning Urban Decay Brow Blade. O kani siya ginatawag na Brunette Betty. Tumoy ani, friend, ang tumoy gyud. Ang tumoy ani ingon ana. O ang pikas tumoy, pencil siya. O diba, datoon ang Urban Decay. Gikan dirite, ako rin nang ikuan, i-mimic. Mimic sa Bisaya. Ay! Mimic. Imo na ng sundog-sundogon. Oh, sundog-sundogon na mo ng imong kanagani imong kilay. Kung asa padong imo rang sundogon. Anao na para siya. Bilang na ako dito ron. O diba? Ay! Bongga na. Nya, imo na nang i-filled in. O imo na nang tabaan. Filled in. Uy, basta kaya naon na nimo na siya. Oh! Kulira man eh. Naon! Yeah. Yes, tama na siya. Kay kung hilabtan pa ni muna siya, pag binalditan ng kilayan muna pagtanaw ninyo nga tama na, undangit kay kung sigihuni muna siya magdugo na siya, charot. Sama ni sa gugma. Kung tama na. Ayaw pugsa. Charot, na hugot. Ayaw pugsa kay magdugo niya, bahala ka.
Sa akong concealer, limpiwan nato ning mga kilid-kilid diri na sad kay para dili kay hugot tanawon, ang atong gamiton ang NARS Radiant Creamy Concealer. Kuno siya. NARS Radiant Creamy Concealer in medium ginger. So, limpiwan nato ni siya. Limpyuhon nato na siya. Ato na siyang sumay-sumayo kung ako pa nagtugin na. So, ang akong look karon kanang simple ra pusundogon, dili manggod ta ng kabalo mag-makeup, no? Kilay is life. Nanguha ko kuan NARS sa Sephora kay nahot ng kong budget eh. So, sample-sample lang mo sa taha. So, gamiton na ako ni siya. Kani siya nga shade kay kuan siya taho. Kaning butang itong na. Ay, murag puti siya tananot pero dili siya puti. Murag lang. Ako rin siyang i-cause kung nang i-distribute. Distribute! Ako rin siyang i-cause kung nang i-lugod-lugod. Bahala ka niya. Nya, gamiton na ako ni akong Unreal Techniques na foundation brush. Dili siya hugaw ha. Igamit ako na siya gahapon niya. Kapoy basic hugas yung brush thing. So ako nang gamiton karon. Kani siya nga foundation kay Dewy. Mangingilad sad. Diba? Imo na siyang ugay-ugayon, imo na siyang saan nang press. Di ba press pislit man? Kalain ba sa word nga pislit, uy? So, basta kay diha, ato ra na siyang iugay-ugay sa tungnaw, di ba? I-mix na ako kung foundation ng Marc Jacobs, di ba, social, okay? Hinatag ra siya, friend. Tang na itong dark, gamay kay murag, nilura kayo siya. Di ko gusto maglakaw-lakaw nga, ang peslak, puti kayo niya, ang liog, itom, ginoo ko. Murag, lain man, no? Lain, di ba? Ano? Pilisan ako na siya i-set. Unya na ako na siya i-set kay hindi lang ako fit. Perfect! So karon, moadto na ta sa tong concealer. So ang concealer duha ni siya kabuo. Ginagamit ni siya sa mga eye bags diha na side. Yang uban ginagamit ko din sa mga pag highlight. So muna akong buhok gamitan karon. Highlight ginagmay kay anong dili man, no? So, you guys, adto mo sa ako ang comment in the section box down below. Ug ingna ko ninyo kung ganahan mo mag-episode ko og Bisaya makeup tutorial only. Di ba? Kay no, anong dili man? Tan-aw na ko pila ka buhok ang gustong dili. Yes or no? Ana. Kay para pud makapahulat sa English kay ting. Grabe ting adto-adto ko ginasunggo akong ilungte, di ba? Usahay gana sa trabaho no kay makalimot ko ba nga magbisaya ko usahay. Giatay lang. Amot basig ako lang pero usahay makalimot ko nga ay sorry lang. Yung akong mga work with what is it, Janen? I was like, oh, never mind. Never mind, mo na siya, friend, kaya basi mag-story na po mo, dugo-dugo, nabi akong ilong, everyday friend, ang akong ilong, sunggo-ers, ana, kay friend, adlaw-adlaw, ako sige, English friend, di ba? Kay, ang niya, usay, friend, dili na akong ilong ginasunggo, akong utok na friend, inguna na ka, harsh. So, tama na ni siya. So, iset na ako ang akong concealer, kay para dili siya mag-crease, kana gani mag-line-line, mo na siyang pretty vulgar, ako rin na siyang isagpa-sagpa sa kong nawang. Sagpa-sagpa. Una may mga Johnson's baby powder din ha. Kaya lang na siya. Ayan. Perfect. Sa akong eyeshadow is Smashbox ang akong gamiton. Kanin siyang Shape Matters. Puro ni siya matte. Parehas na ako nga hooded. Matte yun ang akong favorite. Bisan pa katong nag-star-star gani kong makeup. Matte na yun ka friend kaya. So, murag soft lang ba? Soft glam lang siya nga. Everybody can wear. Di lang kita maninood. So, ang akong gamiton dire kay kaning light brown kani siya.
Kani siya kung madali-dali manggod. So ato na siyang i-blend-blend. O ato ni siyang ugay-ugayon sama sa pag-ugay-ugay sa mong gugmaante. Diba? Mura lang siya ba? Mura siya soft smoky. Because you know, smoky is my favorite. Na. Perfect! Ang sunod anak te, kanina akong gamiton kaning murag dark brown. Kani siya. So kani siya, ako na ibutang dire. Nya ako dara na siyang i-blend, pasulod. Gikan sa gawas, pasudlon mo na siya. Ipabili ng tsinelas. Charot. Walay. Og dili ko mag-glitter-glitter, dili ko mag-shimmer-shimmer kay kapoy. Yan, di ba? Murag soft, smoky, dili ka siya libad-bad sa pananaw, ano no? Narasay mo kung gusto nimo siya i-darken, narasay mo siya kung gusto nimo na siya kanang pa-intense pagyod, narasay mo mga kamot. Okay? Yan. So karon na akong buhaton dili ko mag-eyeliner kay ang pag-eyeliner na ko, friend, narap ko na sa akong mood. So, wala ko sa mood karon so no. Ang akong buhaton karon, magamit ko og duha ka mascara kay para bongga! Diba? Gamiton ako first kay ang telescoping nga mascara o niya, ang NARS nga mascara. Yes! O kung gusto mo kabalo sa akong mga favorite nga na mascara, ibutang nako sa description box down below. Nahon kaning L'Oreal telescopic. It won't go away. I've got that feeling rushing through my body. I know that it is here to stay. It's like you're my personal Illuminati. I know that some might say Pwede na siya, kanya karon. Atong buhaton, kaya sa mga NARS. I will be the best girl in this whole world. No, I'm not gonna fight. I got my hands on your body. Dili na ninyo kinahanglan buhaton sa akong ginabuhat ha. Ako lang yun siyang preference. Og sa nakalimot ko og pakiad sa akong pilok, bahala na diha okay na siya. Smile na natin siya, madala-dala ng smile. Kunya, iset na ko akong foundation ng powder sa MAC. You Fix NC43. Light siya gamay sa kuha, pero okay lang kay magkuan man ta kay mag-contour. Contour is the best policy baya. Next, sa akong pang-contour ang akong gamiton kay kining BH Cosmetics na na-expired na nga ganahan magyapon ko. Satin bronzer in Totally Tan. Diri sa akong agtang. So, ato na siyang i-apply din hinga side. Perfect. Pag blend mo ani, mo nang i-blend pataas. Ana. Pak. O, diba? Murag na hitago. Ana. Kunya, akong buhaton karon friendship. Akong i-contour ang akong ilong. Kaya ang kanang ilong nga friend. Ginoo ko. Ganahan di ko mag-contour sa akong ilong kay instant result. So, pak. Para siyang i-blend kay para dili kayo hard. Karon human sa itong ilong mag-blush na ta. So sa akong blush, ang akong gamiton kay Wet n Wild na mellow wine. Ang ganahan ko ano niya bapa kay siya nga pagka-blush. Karon siya niya diri. Ay kagwapa ani nya ako na siya i-blend sa ako ang contour kay para dili kay halata. Ako na siya i-drag pataas. So, manana, ang akong gamiton kay, sa akong highlighter kay, alam mo na friend, highlighter is the best policy. Anong lugar?
Ang akong Anastasia, I'm Rizzy. Mangingilad po din siya, friend. Unya, ato na siyang gamiton. So, ako na siyang gibutang dire. Nya pagkabot sa highlighter, kailangan hindi mo na siya i-blend kay usahay, kay harsh kaayo. Murag nga naman eh, dili na siya maayo. Na, eh. Tabang mga langit. Minangilongan eh. Unya, diri sa bridge or sa tulay-tulay sa mga ilong. So, okay na ta sa Peslak. Okay na ta sa itong noun. Karoon ng lipstick na pod. Lipstick! Ang gamiton kay kaning sa Sephora collection. Kani siyang number 72. Nude siya. Nude siya. Murag warm nude. Basta bongga na siya nga nude. Kay kung paretag skin, bongga na siya. Nasobraan akong drawing akong kuante, ako ang lips. Nibudlot na hinuon eh. Pero okay ra na, the budlot the better. Charot. I love this lipstick. So gusto rin ako na siya i-matte. That's it. Dili na ako na siya butangan og kuan og lip gloss kay murag bet na ako siya inuna lang. So, ang akong buhaton karon, akong ibutang akong buhok and I'll be back. Og mobalik ra ko. Okay. Okay, you guys. So, mauna ni siya ang atong finished product. Finished product. Mauna ni siya, guys, ang atong final look na dili laban. Nasundugon siya. Unta, yaon, I hope. Sama na, dali sundugon, dili labad sa mga, pwede sa mga pangrampa, pang-eskwela, pang-date diha nga mong meki, pwede pang everyday, pang opisina, ubang pang malalang mananap unsa man yung ginabuhat siyang kinabuhi. Kani siya nga makeup look, dali ra ni siya sundugon mga te. Okay? So anyways guys, unta ganahan mo ani nga makeup look o as I've said ganina nga kung ganahan pa mo magkakita og mga Bisaya, let me know in the comment section box down below. So daghan kayong salamat sa pagtanaw, daghan kayong salamat sa inyo. Thank you very much. Salamat sa pagtanaw. Ayaw mo kalimot pag-subscribe, pag-like, pag-comment o mag-amiga ta ko. And let's be friend. Kaya nga nung dili good. Tama ba to? Anyways, you guys, thank you so much for watching. I hope you like this video. And if you do like this video, please show me some love. Give me some like. Don't forget to comment and turn on the notifications bell for more videos from me. And let's be friends, because why not? And I'll see you again in my next video. Bye-bye. I just want